Ikaduha nga Bible reference nato, La Biblia de las Americas or the New American Standard Bible. By the way, kining duha nga Biblia nga akong gisgutan, these are not Catholic Bibles, but Bibles compiled by Protestant scholars. So mismo sa Protestante nga Biblia, mabasa nato sa Espanyol nga translasyon ang mga pulong Santo Niño. Tugutin ko sa makausa na usab nga higayon, kaya ako maning gipaambit po previous years. Tugutin ko nga mopaambit at least duha ka Bible references nga naghisgot mahitungod sa pulong nga Santo Niño. Kay mao man ni ang kasagaran gud nga atake dahil sa tumaigsoon sa bang tinuohan. Apirti daghana magmangguwa ning mga atake nga ang Santo Niño dili ko no mabasa sa Biblia. Nya kita pod nga Katolikong walay basa-basa Biblia, mutuo ra pud ta. Mao na nga aron nga mas makahuluganon ang ato ang debosyon, nya agi og pagsuporta o pagdepensa uban sa mga tawo nga moatake nato. Duha ka importante nga Bible references. Duha lang may akong gamiton aron nga dili kayo tanto malimtan ninyo. Nauna nga pahinumdom, the words Santo Niño dili siya Binisaya, dili Tagalog, dili Ilonggo, dili Ilocano, not even English. Ang pulong nga ang mga pulong nga Santo Niño maoy lingwahe nga Espanyol. Mauna nga dili gyud ta makakita sa pulong Santo Niño sa Biblia nga Binisaya. Tungod kay ang mga pulong nga Santo Niño dili man Binisaya kundi Espanyol man. Mauna nga muadto ta sa Biblia nga Espanyol aron ato ang makit-an ang pulong o mga pulong nga Santo Niño. Sa Nueva Version Internationales nga Biblia or the New International Version, sa Lucas 1:35 mauni ang nasulat sa Biblia nga Espanyol. Kinsa tong mga Espanyol diri ang makasabot mo paayo ini. Sa Luke 1:35, sa Nueva Version International, mauni ang gibutang, El Espíritu Santo vendrá sobre ti, e el poder altísimo te cubrirá con su sombra. Así que, al Santo Niño que va a nacerlo, le llamarán Hijo de Dios. Klaro kayo ang mga pulong nga Santo Niño nga naa di es Biblia. So usanay sa mga butang atong idipinsa nga ang atong di ay pagtuo o selebrasyon sa Santo Niño dili mugna-mugna kundi biblically founded. Pero di ginangklaruha, así que al Santo Niño que va a nacerlo le llamaran Hijo de Dios. Ang Binisaya mauni. Ang Lucas 1:35 is part of the gospel about the Annunciation. Katong pagpahibalo sa anghel nga si Gabriel ngadto kay Maria nga manapkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Maria nga nalibog sa mensahe nangutana sa anghel, usaon pagkahimo niini nga magmagdos ko nga ako usa man kaulay. Mauna nga ang Luke 1:35 mao ang kabahin sa tubag sa anghel nga si Gabriel. Ug mauni ang tubag o Binisaya nga hubad. Si Gabriel miingon kang Maria, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. El Espiritu Santo vendrá sobre ti. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. E el poder altísimo te cubrirá con su sombra. O magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, así que al Santo Niño que va a nacerlo, le llamaran Hijo de Dios. Tungod niini, ang balaan nga bata, tawgon nga anak sa Dios. So sa Binisaya, ang Santo Niño is translated as balaan nga bata. Santo, balaan. Niño, bata nga lalaki. Mauna nga sa Biblia, Nueva Version International, makita nato ang mga pulong Santo Niño. Así que al Santo Niño que va a nacerlo, le llamaran Hijo de Dios. Ikaduha nga Bible reference nato, La Biblia de las Americas or the New American Standard Bible. By the way, kining duha nga Biblia nga akong gisgutan, these are not Catholic Bibles,
but Bibles compiled by Protestant scholars. So mismo sa Protestante nga Biblia, mabasa nato sa Espanyol nga translasyon ang mga pulong Santo Niño. So sa may nabutang sa La Biblia de las Americas. Again, from the Gospel of Luke chapter 1 verse 35, mauni ang gibutang in Spanish. Respondiendo el ángel, le dijo, og ang anghel mitubag pinagi sa pag-ingon, el Espíritu Santo vendrá sobre ti y el poder del Altísimo te cubrirá con su sombra. Por eso, el Santo Niño que nacerá será llamado Hijo de Dios. So, same siya in terms of mga pulong nga gigamit sa Nueva Versión Internacional. Tungod niini, por eso, el Santo Niño, ang bata, ang balaan nga bata, kay nasera nga matao, llamado Hijo de Dios, tawgon nga anak sa Dios. So naatay duha ka importante nga biblical references nga kining gihimo day nato nga kapistahan sa Santo Niño is biblically founded. Dili siya mugna-mugna, dili siya himo-himo. Ganahan mo mga ikopya ini duula lang kung ini ka mas misa. Naaray, pwede nyo paputokapihan ni siyang Espanyol diri nga translation. Makakita po mo anis Google o inyo nang i-Google. Naara gina siya, mutukan na gina siya. Ingon ini ka high-tech takaran. Okay? So